Mo ni mga katablers no ang sunflower din sa Shori. Kuha na siya mga katablers kanang daghan jud kaya siya. Ma-enjoy gid mo mga mata mga katablers, the best kayo.
ang mga katravelers no. Kining Shori bukid kini siya mga katravelers pero wala gyud kamor-amor nga nang murag. Wala gyud kamor-amor pero tungod aning mga bulak nga gitanom nila nga kuan kani mga sunflowers nga daghan kayo. Daghan kay mga turista nga mga arde mga katravelers. Wala gyud bukid gyud ni siya kung sa tuwa pa gyud na pinakabukid sa laak ba. Kaya nagbuhat sila og strategy nga nagbuhat sila og 1.2 ka mga seeds ba nga mga flowers. Itanom nila na i-post nila sa mga Facebook sa mga media. Daghan kay mga ari mga photographer mga travelers. Ya dia skilled. May mga bliga-bliga ginagbay na hanit bliga-bliga sa mga souvenir so ay po lang strategy mga travelers.